Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May buntag sa inyo tanan, mao ni si Dr. Edward Kagape Jr. sa Doktor sa Kahanginan. So, live ta karon Wednesday na sad. Good morning kay Sir Julius Luzon na diya sa atong booth karon. O kay Sir Roy Johnson, atong station manager. Salamat day sa mga condolences. Appeal po si Sir Dennis o Sir Ding Dukot, Dennis Lazo, nag-condolence. Salamat kayo sa inyong mga texters o sa Facebook Live ta karon. So kung kinsa mong gusto mangutana, atong topic karon kay bukol sa tutoy, breast mask sa English pa. So ang number sa Doktor sa Kahanginan is 0991-215-3123. So sabon lang nako ha. Kung kinsa mong gusto mag-text or mag-ano, ang number nato is 0991-215-3123. So, ang topic karon kung kinsa man gusto tong text or mangutana, bukol sa tutoy, kung ano lang, mga solid or mga cyst, istoryahan na to na karon. So, Therese Tito Enriquez, good morning, Doc. Ann Therese, good morning, ma'am. So, ang atong ano karon, so good na ta. Kaya dagandagan na po din nag-text diri. Sa sugod, pagka gunit nimo sa imong tutoy kay maligo mangyud ka. Kung babae ka o lalaki man, pareha man na sila matubuan o bukol sa tutoy, ha? So, dili na siya exclusive lang sa babae. So, unahon na to, unsaon baghibalo na naay bukol sa tutoy. So, number 1, ang pinakakuan gyud ninyo ana is kada maligo mo, kapaon gyud ninyo yung sarili. Mao na ang pinaka easiest way or pinaka cost effective. Kung isipon nimo, dili nimo kailangan mo atos doktor or dili pa kailangan nimo, tapos na lang sa imong ano habang nagaligo ka, dali kay siya ba, easily done siya ba, paspas kay siya mabuhat. So, buhato lang nimo na sa shower. Pag ligo nimo, kapaon nimo imong tutoy by quadrants. Upper outer quadrant, right lower quadrant, right inner quadrant, upper ug outer. So balik pareha gyapon sa imong left side. Karon kani imong ilok apilo na nimo kay diha man na mantubo pod ang katong kuntahay na kay simba ko palayo ha. Cancer dito sa imong tutoy. Naman na siya dito sa mukalat man ang pinaka first gid diha dito man sa ilok. So kung nakay bukol diri sa tutoy, kapaon po nimo ilok. Ilok. Okay, so mo to siya ang imong signs na kailangan nimo moadtog doktor. Napod kung wala kay makapaan na na bukol sa tutoy, ato dahin kas kung kutay mo ang mother o father, imo ang parents ba, imong mother and father side, naa siya history of cancer. Mao nang pag 40 years old pa lang, adto na ka sa doktor. Kay kung first degree relative ka, pasabutan na imo ang parents naa siya ibukol sa tutoy. Unya, pag i-diagnose sa doktor na cancer siya or namatay siya ato tungod sa iyahang bukol sa tutoy, mao na tong time na 40 years old ka, na kung wala pa kay bukol sa tutoy, pa-check up na ka sa doktor kay mao na siya ang crucial na age. Kung kutahay lang 50 years old siya na diagnose ang imong parents, by 40 years old adto na ka sa doktor. Kay diya na ka magpa either sonomammogram, kung wala ka balunsa na siya, mao na siyang ultrasound, or katong mammogram na x-ray. Kato siyang ipiton ang tutoy. So, explain na ako na siya sa sunod. Sa unya, kung dili mo ka sabot unsa to. Okay? Basta ang importante is
kailangan yun nimo siya pagka na kay parents or family na namatay sa cancer sa tutoy or na ay history imong parents or ikaw na kay bukol by age 40 years old, pa-check up na ka sa doktor. Okay? So pagka ang next gid ana is kung wala kay history, wala imong mother, wala imong father, wala sila mga bukol sa tutoy. Ang pinakaano gid ana para magpa-check up sa doktor is 50 years old and above. Okay? So sabon lang nako kung na history sa family og kanang cancer or na mga bukol sa tutoy na gi-diagnose as cancer or daghan gyud mo mga bukol-bukol sa tutoy sa family, 40 years old, pa-check up na ka sa doktor. Adto na ka sa surgeon or sa mga other doctors na internal med, tanan, GP, general practitioner, family medicine. May nga na, padto na ka, pa-check up. Or kung bata pagig kaya siya, pediatrics na ano. Okay, so mato mo diha. Pagka kung wala kay history nga na, 50 years old and above na siya. Mauna na siya ang mga katong ngano. Ang isa diha sa mga general check-up is breast examination. Pero dili naman kayo na kaya buhat gud tanan kay kadali man gud tanan ang uban doktor sa labaw nagdaghan kay pasyente. Isa-isaw na nimo gunit sa tutoy na wala sila history or dili sila high risk. Pasabot sa high risk kanang mao na sila ang mga grupo sa tao na kailangan yun nimo bantayan kay sila man ang katong dali kayo magka-cancer sa tutoy. Labaw katong giingon ako sa inyo, kung naay history imong father o mother na ibukol sa tutoy. So katong iyat to, 40 years old and above, pa-check up din ka. Okay? So unsa ang unang buhaton sa kung nakay bukol sa tutoy? Unsang buhaton sa doktor? Ang first gid ana adtuon niya, tanaw niya ang history sa babae o lalaki. Labaw sa babae kung early iyang menstruation. Sa pasabot ana, sa iyang menstruation dili siya 12 years old and below siya ba? Wala yung mga 11 years old siya, nag-menstruation na siya. Kay explain ako na sunod nga kanang tanawon po niya kung naa siya family history of cancer, first degree relative, second degree relative. Tanawon po niya kung inom ka og oral contraceptive pills ug dili ka kung pila ka years ka nag-inom ana. So good morning diri kay Erica Blanca. Kung tanawon po niya kung ikaw na ba kay anak or na kay mga murag dugay ka ba na walay anak, labaw wala kay anak, kung more than 40 years old ka niya walay anak. So ngano day kung ingana kay ang reason ana ang breast cancer, ang cancer sa tutoy or katong mga bukol sa tutoy na cancerous, tungod na siya kay ang exposure sa babae sa estrogen. So unsa man ang estrogen? Normal hormone na siya sa babae na tung dalaga pa siya. Nakuha nimo? Tung dalaga pa ang babae na wala pa siya nagmenopause, ang pinakataas gid na hormones is estrogen. Unya na ibalaan sa doctors through research, years of research, na ang taas na estrogen ang cause sa breast cancer. Exposure sa babae sa taas na estrogen. Sa pasabot ana, katong babae manggod, habang dili pa siya nabuntis, taas man gud na iyahang estrogen hormones, estrogen hormone na siya. Kana siya gi-produce na sa mga ovaries. Okay? Karon, habang na-expose siya sa estrogen, dito mag-develop ang mga bukol sa tutoy. So, unsa pasabot ana? Pasabot ana, katong nag-take og oral contraceptive pills, kay estrogen man na siya para dili ka mabuntis. Diha na ma-expose ka sa estrogen. Mao na tong taas kay imong risk
na magka-breast cancer. Kasabot mo? Katong nag-inom og oral contraceptive pills, taas kayong estrogen sa imong lawas. Mao na to siya ang rason ngano taas kay imong risk sa imuhang unsang risk gani? Sir Jules, kalimot kung sang risk. Taas kay imong imong chances na magka-cancer ka. So, nakasabtan ninyo. So, isa na sa dito, kung sayo ka nag-menstruation. Kung tayo 11 years old pa lang or 10 years old, nag-menstruation ka na. Excuse me. Pagka-menstruation ni mana, dito man na musaka ang estrogen na produce sa imong ovaries, sa imong gibuhat sa imong ovaries. So, habang 10 years old pa lang ka, hantod sa 40 years old, taas kay imong estrogen. Mao na siya ang rason ngano taas pud kayo ang imuhang taas kay imong ang imong exposure sa imong estrogen. Mao na to ang rason ngano ang sayo ka mag-menstruation, sayo ka mag-oral contraceptive pills, taas kay imong exposure sa estrogen, mo nang kusog ka at taas kay imong mag-cancer. Okay? So ang next, unsa pang bantayan sa doktor? Kung bata pa ka, akong dalaga pa ka, hantod sa kanturan or ulay sa Bisaya. Kato siya, wala man kay time na imuhang estrogen ni baba na pulihan siya progesterone. Unsa man na siya? Mao na siya ang hormone sa pagbuntis. So pagbuntis mo gud nimo, mubaba man ang estrogen. Musaka man tong progesterone. Dili kailangan ni memorize na estrogen ug progesterone, mo istorya mo nito. Dili kailangan ni memorize. Basta kailangan ninyo may balaan na katong time na taas kayong katong hormone sa dili pa kabuntis, mo to siya ang makakos sa cancer. Na ibalaan sa doktor. Sa Western medicine na siya ha. Mo nang isa ka rason nga nung katong mga ulay o katong mga walay anak. Walay anak ka, wala siya ng anak, wala siya nabuntis. Dako kayong chances na magka-breast cancer sila. Okay? So, unya na ni maputana diri na dili related sa atong So, na-stop akong train of thought. So, good morning sa mga nagtanaw diya sa Facebook Live. Atong topic karon kay breast cancer. So, nadiri pangutana about breast cancer sa Facebook Live. Wala ko man diri. Wala ko gi-type sa akong igsoon. Anyway, tuwag ko lang ako na unya. Sige, lang ma'am. Ulat lang sa kadali. Sige, so, diri? Sir Aldwin Ordonez Cayetano, nangutana. Akong wife, Doc, 30 years old, nakitaan og daghan bukol sa tutoy, pero di daw siya cancerous after mammogram o biopsy. Advice ba na ipatanggal na lang o pwede ba monitoring? Salamat, Doc. Salamat sa pangutana, Sir Aldwin Ordonez Cayetano sa Facebook Live. Bali, ang kaning sugod na ta dito sa second himuon sa doktor. So, since nangutana na ang doktor, kung unsa tong history nimo, ang sunod ana iyang buhaton physical examination. Kung tahay lang na siya'y magunitan na bukol ang doktor, i-assess man na niya. Kaya naay tulo ka types of bukol. First type sa bukol, klaseng bukol is cyst. Or mo na to siyang bukol na naay tubig sa sulod. Naa siya'y sako, naa siya'y tubig. Mo na siya ang cyst. Ang second na bukol is katong solid. Bukol sa gahi sa tanan. Wala siya'y component na tubig. Ang third type of bukol is katong mixed. Component siya sa bukol na gahi na solid o katong tubig na bukol, cyst.
So, mix siya ba? Duha ka buok. So, unsa ang buhaton sa doktor sunod ana? Kung tahay lang na dili sigurado ang doktor na cyst siya, dili isa katong naay tubig sa sulod, dito na siya ipa sonomammogram, which is ultrasound, tapos, or katong mammogram na x-ray. Okay, so, usang difference sa duha. Ang isa manggod ay katong ultrasound ang gamiton. O ang isa kay x-ray ang gamiton. Kung 40 pa and below ang imuhang edad, kung 40 years old and below, mas maayo sa imo katong sonomammogram or katong ultrasound na mammogram. Kay ngano, baga pa man na imuhang tutoy, baga pa siya unod. Mo to makitaan sa ultrasound. Pero dili makitaan sa ultrasound ang katong imuhang relationship sa imong breast o sa imuhang muscle. Mo na siyang dito na ta sa mammogram. Mo na tong 40 years old and above. Usually 50 years old na siya eh. Ang best gid sa babae katong x-ray na mammogram. Pero isipon nimo ang Pilipina manggod gagmay na siya mga tutoy. Tapos, ang gabuhat sa katong mammogram na x-ray, katong ipito ng tutoy, is United States. So, mga dagko man na sila tutoy. Mao na nang katong mga Filipino na babae, sakitan sa mammogram na katong x-ray, katong ipiton. Kay unsa man ang ipiton sa Pilipina, edi panit lang, di ba? Kay wala kay unod. Edi sakit kayo, mao na siyang mahadlok to mga Pilipina na babae. Kay sakitan naman sila ng x-ray. So, balik ta dito sa pangutana ni Sir Aldwin. Cayetano. Karon, pagkakuan ana, dito na nanay grading. Nana tong ang resulta na nanay grading. Mao na siya ang grading na ginaingon na BI-RADS 1 to 6 na siya ang BI-RADS. So, breast imaging, reporting, and data system ng BI-RADS ay di na ninyo kailangan siya i-memorize. Pero na siya grading. 1 and 2, dili na siya cancer. So, good news na siya. Pagkita dito, BI-RADS 1 and 2 or 2, pagkita sa ultrasound or sa mammogram, dili na siya cancerous. So, observation lang na siya. So, muna ni siya siguro ang nakitaan dito sa imo Sir Aldwin Cayetano, katong sa imong wife. BI-RADS 1 and 2 siguro ni. Mao na siyang, dili siya kailangan patanggal. Kaya ang basa sa katong radiologist, naman na siya yung mga characteristics, naman siya yung mga makitaan sa mga radiologist dito na unsang itsura. Pagka tanaw nila na dili cancerous, mag-ingon sila BI-RADS 1 or 2. Okay? So, pagka BI-RADS 3, so, unsa man ang 3? Grade 3. Kung tayo, grade 3 lang na to. Kung grade 3 siya, nasa ay 98% benign, dili cancerous. Dili siya cancerous ba? 98%. Tapos, nasa ay 2% cancerous. Mo na siya ang ginaingon na observation na siya. Kaya naman siya ay 2%. Dili man ginuo tong radiologist. May man siya, pag-anak niya, di man siya may 100% niya, dili cancer. So, nato siyang niingon, pag grade 3, BI-RADS 3, 98% dili cancerous. 2% cancerous. Mo na siyang kailangan observation siya. Every year na siya i-observe. Balik ka sa doktor, i-observe tong imuhang bukol. Pagtanaw sa doktor na dili siya cancerous, good news. So, okay. So, pag-ingat to, observe lang siya. So, dito na ta sa grading na po sa sonomammogram o katong mammogram. BI-RADS 4. 4 na ha. Kanina 3 man to. 4 na karon. Unsa man ning 4? Mao na siya ang 98% cancerous o 2% non-cancerous. Kung ngayon ang teacher sa imo og 98% kapasado, di ba mo celebrate naman ka? O kung ngayon sa imo na 2% ka na pasado, di ba maluya man ka kay kabalo ka na 98% bagsak ka. So pag ngayon ang grading ato na 98% cancerous, kato siya ang next step ato niya is biopsy.
Kay dili lagi Ginoo na may 2% ang radiologist na means like 2% dili siya cancerous. Okay? So unya na ta atong biopsy ay continue lang nako ning VIRADS 5 or grade 5. Mo na to siya ang sure ball gid kayo ang radiologist na cancer gid siya. Mo nang kailangan gid siya biopsy. So ngano kailangan og biopsy? Balikon lang nako. Kailangan siya biopsy kay lahi ang operation sa dili cancer o sa cancer. Kuntahay lang. Ang imong tutoy na siya bukol. Pero dili siya cancer. Pero kuan siya, gahi siya, dili siya cyst. Sabon ako ang cyst, katong sako na ni tubig sulod ha, lahi itong gahi, katong puro unod. So karon, dili siya cancer. Tanggalon lang to sa doktor o sa surgeon, ang part lang sa katong imuhang bukol. Katong bukol lang, plus katong imuhang imuhang surrounding tissues, katong mga normal na tissue na gamay lang. Kato siya pag non-cancerous. Pero pag cancerous siya, lahi man ang sa doktor. Tanggalan man niya katong tibok, either katong tibok tutoy, apil sa ilok, or i-radiotherapy kaniya. Kung gusto nimo ibilin to imong tutoy, tanggalon tanan. So lahi gyud siya ang imong management. Mao nang kailangan siya og biopsy. Namang uban mga pasyente nako, ug pasyente sa uban, naingnan namo na ma'am, kailangan na ni siya i-biopsy. Ay dok, di na lang ko magpa-biopsy kay paghilabtan daw, musamot ang cancer, mukalat. Mali na siya. Kay kung cancerous good siya, tagaan lang nimo siya 6 months. 6 ka bulan. Pwede na siya mukalat sa ilok, mukalat sa imong liver, sa imong bones, sa imong lungs. Iyan na kapaspas ang cancer. Mao nang ang doktor, kung wala man siya kinahanglan na kutsi para mapalit og kutsi, kay gusto niya upang kupira dayon, katawag si Sir Julius. Kailangan niya bantayan to imo, agapan niya to imong cancer kay pag 6 months pa lang. 6 months pa lang ang gikan na tong gamay pa siya. Pwede na siya mukalat diri sa ilok. Pag mukalat na siya sa ilok, minimum na siya of stage 2. Minimum of stage 2. Kuha ninyo? Or stage 3. Minimum na siya stage 3. So, katong stage 3, chemotherapy na to siya. Mag-chemotherapy na ka. So, muna na siyang nagdali ang mga doktor kay basig madala pa dito excision lang. Wide excision. Yan na. O di, sayang ka ito, karon kay, since nagdugay-dugay pa ka, nag-inom pa kag herbal, dito na, 6 months. Wala pa ka nagpa-biopsy pag yun. Dito na, imbala na, Dok, sulod na sa clinic, Dok, tabangin taon ko niya, pagtanaw na ko sa iyang tutoy, nibuto na, nagdugo-dugo na, pasintabi lang sa katong nanghaon na, nagdugo na yang tutoy, dako na kayo, baho na kayo. Pero ayaw mo kaulaw sa doktora, dili na mabahoan ng doktora na. Ayaw mo kaulaw gyud ng doktor ato sa doktor. Kay kami, tong mga residente pa mi, kakaon mi daplin sa mga cadavers, sa katong mga patay na tao, kay wala na mong oras. Dito na may mga on sa yung daplin, mga may Jollibee dito, wala na may baot mga baho diya. Sanay na kay mi. Anad na kay mi ba? So ay mo kaulo sa mga doktor mga baho. Ay mo kakuha na. Napay mga ulod. Kakaon ng gyapon ni wala mi ana. Kana mga gagmay na ulod, dili na mo kuan sa mga. So mga gahay nagiging mong matigan. So karon mo na to akong ginapasabot sa inyo na dapat siya sayo. Okay? So unta nasabtan ninyo to kung gipang storya ganina kay dili makita ninyo ang replay sa YouTube. Karon to bago na to mga uban diri na pangutana. Dadri gikan kay Meluna Benisad. Naon ta ko pangutana, akong mama 64 years old, mag 3 weeks na iyang ubo. Nag-inom og lagundi, wala Japon effect. Unsa maayo dok? Ma'am Meluna Benisad, kani mong mama manggod pag greater than 3 weeks ang iyang ubo, mo ano na gyud ang doktor ana o kanang labaw na kanang dili wala siya plema,
kulay color yung plema, puti. Mukha na naging doktor sa inyo na, ma'am, basi colored TB na niya atong kwan. Kailangan na ito nag-x-ray. So, ano na ang doktora na mo, suspect na siya og TB. Pag greater than 3 weeks ang iyang ubo. Labaw na ka ng ubo na kada yung pinana lang gani. Pinana lang sa tawag na sa Bisaya ihab o kanang ihab. Yan na. Sige lang, dili gani ka nagkusog kayong ubo niya, dili kayo plema, walay plema. Labaw na ka ng katulang diri sa tutunlan, 3 weeks na, more than 3 weeks. Kana siya either allergic cough na siya, kanang allergic rhinitis, pareha gyapon na sila. Allergy lang siya sa bugnaw, sa init, or pwede siya dito sa color television. Okay? So, muna siya, ang pinaka-best gidana is X-ray. So, another texter from 2427, babae, 67 years old. Bali na delayed na ni siya na kay last week pa mo guni siya ni text good. Unta naminaw ka karon ma'am, 2427, 67 years old, diagnosed with osteoporotic sa akong bone density test. Giresetahan ko og almedionate tablet. Unsay imong ma-advise dok og angay nako buhaton sa pag-amping. Salamat dok sa tubag. Bali, 67 years old siya, na osteoporosis na siya. Bali, bone density test. Ilistahan siya og alendronate, which is na siya, sa generic alendronate o cholecalciferol. Unsa man na sila, ang tambalan na alendronate, bali, pahinayon na niya ang katong imong body na manguha man calcium ang imong lawas sa imong bones. Mao nang katong mga babae, since sige mong menstruation, sige mong katanggal o sa imong calcium sa lawas. Kana lang pinaka-simplified na, oversimplified na, sa tawag na pag-explain na. Pero, tungod sa inyong sigig menstruation, sige mong kawalaan og calcium sa lawas. Mao na siya, mao nang paspas kayo mo kaysa sa lalaki. Plus the fact na, kamo pod, magbuntis pod walaan pod mga calcium kay since namoy katong buntis pag-agi ni buntis mo nang kailangan ninyo mag calcium sa since kuan pa ka na age kailangan ninyo mag calcium. So kani siya kaning alendronate hinayon lang niya ang bone resorption, tanggalon tanggal og calcium sa bones nimo og cholecalciferol which is vitamin D na siya. So, vitamin D, makuha na nimo sa sunlight. Kay sunlight, i-process man na sa imong lawas ang vitamin D tungod sa sunlight sa imong skin. So, ang advice nako sa imo ma'am, mag-continue lang ka og inom og milk products, cheese, kanang nay mga calcium. O kanang mag-take ka og calcium tablets kung dili gyud kaya. Diri sa alendronate kay medyo mahal man ni siya. Kung kaya gyud nimo, kung di gyud kailangan og kaning alendronate, kuan man na siya, kato gani, alendronate o cholecalciferol tablet. So kana kung ma-advise sa imo ma'am, painit ka, exercise para mo kusog inyong calcium, vitamin D. Tapos mag-take ka og calcium og tablets og milk products og mga cheese. So karon advertisement sa ta kay kuan ka nata sa halfway sa tong programa. Mao ni si Dr. Kagape, doktor sa kahanginan. May muntag siya tanan, balik usad si Dr. Edward Kagape Jr. sa doktor sa kahanginan. Junior na ni siya kung wala mo kadungog. So, ang number nato sa doktor sa kahanginan 0991-215-3123. Sabon lang ako 0991-215-3123. Kinsa man tong nga-text. Dagan kayo mo nag-text karon. Sobra siguro mga 40 kabuok ning text ani. So ang clinic namo diri sa UM Multitest, ang clinic nako Monday to Saturday. Bale ang oras 7 AM to 12 noon, half day lang ko. Kay hapon either mag-opera ko, maglaglaag or matulog, depende na sa ako ang mood. Basta tagay lang ko ninyo pahulay. Kay alas 7 mata, alas 6 mata. Dili ko anad-ana kay Gen X man ko. So unsa man ang mga Gen X, alas 8 na tigmata. Dili na tag alas 5 mo nang mga katigulangon na pasensya na kayo. So kung kinsa man tong nangutana,
bago mo mato sa clinic, dapat mo mag-text sa secretary. Labaw panahon karon sa holidays, ang number namo sa secretary is 0995-221-8007. Sabon lang nako ha. Ang number sa secretary kay 0995-221-8007. Mao na siyang kailangan ninyo i-text. Kay bago mo moadto gikan sa layo padto sa akong clinic, basig pag-abot ninyo, wala ko, masayang na inyong mga sa tawag ani atong mga pamasahe. So daghan na kayo mong mga text diri. To bago lang nako diri si 1339. Basig last week pa ni siya nag-text. Dok, unsay tambal sa carvedilol og febuxostat? Salamat. Salamat po sa nag-text 1339. Kisa naghatag sa imo ani kan wala ka kabalo unsa ni siya, wala ka gi-explainan. Kaning carvedilol, beta blocker na siya para na sa imong high blood. Ibabaon na niya imo ang high blood o siguro imo ang palpitation sa imong heart. Depende na sa storya sa imong doktor. Kaning febuxostat, pampagamay na sa uric acid, imno na nimo for 6 months and i-repeat nimo ang uric acid nimo. So, ang side effect ana, na siya problem sa kasing-kasing, magbantay mo ana. Di lang nila ginastorya na, pero na siya. So, naririgikan kay 9144, good morning doc. Ang problema sa kong anak kay maglisod siya ginhawa o nagpa-check up siya ingon sa doktor tungod daw sa iyang potassium. Na siya reseta pero naurot na, walay alibyo. Unsay maayo buhaton dok? 9144, kung naglisod o ginhawa ay mo ang anak, unya, potassium ang problema. Dako kayong posibilidad na simbako palayo na naigo ang iyang kidneys. Kay pag ingana gani, naglisod ginawa, unya, potassium ang baba. Kidneys dayon ang tanawon sa doktor. Wala na ilain. Kung lisod lang ginahawa mismo, chest, problem, chest, heart. Pero kung naa siya'y sagol potassium, dako kayong posibilidad na naa siya'y kidney problem, mao nang adto mo pedya. Kung dili gyud mo angay aning doktor na gitagaan mo tambal, wala gyapon na ayo, wa pod mo gi-explainan unsa to siya. Balin mo doktor. Dili angay na mag-stick mo sa doktor na dili ka angay. Unya maano lang mo, magka-problema lang mong duha. There's doktor or sa imo, magka-problema mong duha, wala mo kasinabot. Nadiri kay 4188, babae, 21, walay uyab. Sige, pangitaan tagag uyab, ma'am. Oo, yung problema. Dili. Nawala akong gana mo kaon niya, taod-taod. Magsuka human kaon. 3 days na po. Wala man nagkasakit akong tiyan o regular man ko mag-CR. Wala man sabo ko ilain bati. Unsay man ni Doc. Salamat sa pagtubag. God bless po. God bless po, ma'am. Babae, 21 years old, walay uyab. Pangitaan takag uyab, number 1 mo siguro nang wala kay gana. Pero di bitaw binuang lang. Kani ang kani mo ang magsuka ka human kaon, usually manggudana. Ang pinakakasagaran yun ang problema na sa ulcer. So ipa-check na nimong H. pylori. Kung sige ka kasuka gyapon 3 days na. Mas gwapo na mo ato kag hospital kay i-check up kito imo ang unsa, basig imong problema tungol, basig naa ditoy nagbara. Labaw 3 days na. Ato naka sa hospital na ay ang kwarta man gud mapulihan, ang kinabuhi dili na. Labaw 21 years old ka niya, walay uyab. Sayang kayo, di ba? Okay, so nadiri 2274, Bert from Digos. Doc Kagapi Jr., good morning. Problem illness is bladder stone 3.7 echogenic shadow focus May 2023. Nasa ibato daw dito. At present, November na, ultrasound result niya kay distended ang urine bladder, no thick-ended walls, 1.1 cm echogenic shadow focus still seen in the right inferior pole. Bali, ang atong kuan ani sir is dili siya bladder. Kidneys ni siya. 3.7 ang dati, karon 1.1 cm. Kay inferior pole man ang gingon niya. Kung inferior pole, ang pasabot siguro katong kidneys nimo na diri sa imo ang sa silong. Mag-inom ka na og Ruatinex. Dili na siya over the counter kay daghan na siya side effects. Isa diya ka side effect is madawat imong kidneys.
mo adto pa check up yung kag doktor. Ayog binuang diha og sarili kanimong kuan kay basig ang problema nimo imbis bato lang, the whole kidneys ang problema. Salamat Bert from Digos. So diri na sad ta sa Facebook Live. Good morning sa mga nag-Facebook Live diya. Pasensya na kayo kay last week man god wala ko nagtubag sa mga texters. So sayang pud ang ilang panahon, no? So good morning sa inyo diya sa mga Facebook Live. Nadiri gikan kay Razel Lehinan. Good morning, Doc. Akong anak, 18 years old. Ngano dali na siya maluasan, Doc. Number 1, kulang na siya vitamin C. Paim na siya vitamin C. Pwede bang good sa imong hormones po na. Kay bata pa siya, 18 years old. Dali na sila luasan. Labaw na ka ng nag-braces. Kung wala siya braces, basig tungod sa iyang bata pa siya ba. Tagayan na siya vitamin C. Unya patutbrush siya sa permente. Kung nasa braces, social kayo kini braces. Pero kanang braces manggod, maka-cause na siya luas. Okay? So depende na sa inyong dentist unsang ihatag ninyo ana. So the pharyngeal na siya pero wala ko nang ingon na. So nadiri ang kay Anteres Tito Enriquez. Good morning, Doc. Nag-take og carvedilol 6.25 mg pero ang chest pain gyapon ko. Unsa maayo ni Doc? At tumabalik sa inyong cardio kung nagka-chest pain mo. Labaw nagka-take po og carvedilol. Kay labaw na siya, pwede ka mag-angina pectoris unsa pasabot ana. Ang imuhang kasing-kasing naa siya time na nawad-an siya og dugo. Nawala siya blood supply. Kadali lang mao na siyang medyo sakit gamay. Sign na siya na medyo hinay na mo ang na siguro siya bara dito gamay. Mo nang moadto kag cardiologist. Kay basig pwede siya madala lang tambal, na di na ko maingon sa diri kay basig mag-self-medicate ka, delikado na. Tanaw gyud ka sa cardiologist. Okay? Or pwede ka simba ko palayo, bypass gyud ang problema na. Okay, so nadiri gikan kay Mylene Tacosalme Abernica. Doc, unsa pagkabalo na diabetes ang bata, unsay mga signs? Salamat. Kung ang bata diabetic kon siya, ang pinaka first gid na sign is maulaan siya panimuot. Kung bata pa lang na siya diabetes. Kay type 1 man ang ingana. Labaw na ka ng inyong pagka-baby pa lang, dapat na-diagnose na siya na siya diabetes. Kay magka-problema man ang pediatrics na i-win out sa incubator. Na siya problems ba. So, ato mo sa pediatrics, kung nagi kay suspetsa na siya diabetes, labaw na ka ng type 1 siya. Lahi man ng type 1. Type 1 is dili gid siya makakuan og insulin. Type 2 mao na sa kailangan sa injeksyonan og insulin. Type 2 kay resistance mismo ang problem. Nag-develop siya resistance sa insulin ba. Pasabot ana sikag kaon og sugar dili siya ma-digest sa lawas. Okay, so Dede Ayet, good morning, Doc. Unsay tambal sa Hepa B, Doc? Salamat sa pagtubag. Walay tambal lang Hepa B. Gina-observe lang na siya. Pero kung grabe na gyud kay mong titer, adto ka sa SPMC, kay nana siya yung mga retroviral nila ginahatag diha. Tungod man na siya kay last course of na siya, kay daghan na siya mga side effect. Plus the fact na mahal na siya kaayo. Mao na ang government lang maka na. Kung ang titer nimo sa Hepa B medyo taas-taas na pod, kuan gyud ka. Adto gyud ka sa imong labaw naglahi na, nag-liver failure na ka, sismiya. Inom sa og tubig, kay sakit akong lalamunan, sa istorya, sa sarili. So, salamat sa, Sir, Ma'am, Dede Ayet. Okay? So, nadari from 5771, Arthur, 63 years old, male, Tagum. Mga pila ka, magasto kung magpa-opera og varicose ug batiis. Salamat. Kung magpa-opera kag varicose, ang gasto gidana mga 60,000 and above. Kay ngano 60,000? Ang mag-opera man gud ana, duha lang na sila kabuk. TCVS, which is thoraco-vascular surgeon, subspecialty na sa surgeon. Ang specialty niya, nag-specialize sila dito sa kasing-kasing, sa chest, o sa mga katong mga ugat. So, imagine lang nimo, nga na sila kamahal, kay gamay lang na sila kabuok sa Davao, Labi nas Tagum,
gamay ra na sila kabuok. Mo nang kailangan nimo mag-ipon og 60,000 and above. Ngano above akong ginaingon? Kay namo kay hospitals na mag-charge po sila sa operating room. Ang minimum ana sa private. Kung gusto lang ako ingnon sa inyo. Minimum ana sa private is 40,000 na siya. So, apil na tanan gamit ito plus katong mga tambal nila, minimum na siya. Mao nang moabot kag 60-40, pila man ang 60-40, edi 100. Kung gusto gyud nimo magpa-opera, naay mga barato, mga 30 lang sa mga katong mga public hospitals. Pero muli niya pug ka. Napoy mga barato natin sa CVS, mga 30 lang sila, pero nalagi itong mga 40,000 na katong mga operating room and expenses. Unya dili man ka mauli dayon ana kay obserbahan man na siya, depende man na sa doktor, pero ang usual gid ana, ang kasagaran ana sa hospital ka pa mo stay one night. So makabayad po ka sa hospital, okay? So nadirigikan kay 7997, babae, 39 years old, Santa Cruz, Digos, Davao del Sur. Good morning, doktor. Unsay angay imnon sa katol-katol sa lawas, buntis ko mga 7 months na. Ang angay ana kung katol gid kayo, pangitaon nimo ngano ka nagakatol-katol, basig sa imong gikaon. Number 1, basig sa imong gikaon mga isda siguro, shrimps, anuhon ka kayo. Number 2, pwede kay tungod sa imong pagka-pregnancy nang gawas sa imong allergies. So kana siya adto gyud ka sa imong OB. Number 3, pwede pod na nakay ginainom na herbal. Si bako palayo na sa imong lawas kay basig kana siya. Number 4, palayo pod sa akong ginaingon sa inyo na dili maligo kung buntis. Maligo in taon mo ana. Ay tuwa nang di maligo. Maligo in taon mo kay manimaho mo kagwang ana unya. Magkahugaw-hugaw mag-infection mo. Pero wala ko ningon na ikaw ma'am ha, wala ko ningon na ikaw na 7997. Pero ang pinaka-ano na cetirizine, mag-inom mo ng cetirizine para mawala yung katol-katol ninyo. Pero pagbantay mo ana kay makatulugon mo. Tapos ang findings ana safe man siya for pregnancy, pero dili man na siya this year mag-ingon man ang surgery, kuntahay lang ang tibuok medicine, medical field. For the past 10 years, na good siya, na okay siya. Pagkaabot sa research, further research na siya problema. Mao na tong problem atong DDT na natambal. So mo tong DDT day. Giingon nila na safe for pregnancy to siya, natambal. Karon pagka research tong last 80s man siguro to, 90s. Siya day ang cause atong mga deformities sa mga bata. Mo na siya ang i-pull out to siya na drug. Mo na to ang lesson na to. Kung dili kailangan og tambal, ayaw inom tambal. Kay kato siya ang lesson. Okay siya sa whole medical field na tambal. Pag inom sa or administer nila sa mga dole sa pregnancy siguro, siyempre, pila pa man ka years to bago manggawas to be? Mga siguro more than 5 years ang gawas. Nakitaan sa medical field, medical hala, siya day ang cause ato na nag-deform ng naong sa mga bata na mga cleft lip and palate. Siya day ang cause nga kulang og kamot, kulang og tiil. O mo na to ang lesson na to. Labaw na kaning mga herbal, wala sila'y studies, wala sila'y independent studies, wala sila'y studies for 10 years. Kamo lang bahala na paggawa sa inyong anak. Wala na siya dalunggan, wala na siya ilong, sa imba ko palayo mo na ha. So mga hayod ako background na music. kay madunggan ang ambulance surgeons. Ayun na lang itong background kaya basig di insag ko madunggan. Dok kay Ma'am Razel Lehinan, Dok, maayo muntag, pahabol, pakutana, Dok. Ako pag umangkon, Dok, tukaran, mugay, og tuskig, yatiil, unya, aksyon, sulirap ang mga mata, dugay na ni Dok, 12 years old, edad, ang girl.
Nagano siya. Naga-seizure na siya, ma'am. Nagkalisod ko sa Bisaya, ma'am. Nanggahi daw yang motoskik until seizure na siya. So unsang best moadto mo dito sa psychiatrist or sa neurologist. Kay pwede na siya na naa siya yung mga absence na seizure. So man na siya mga sa'yo seizures Bisaya, Sir Jules? Gipatol. Gipatol. Kana siya pag inganan kanon adto dayon mo sa kay basig itagaan siya medication. Kana man gud siya kung pasagdan na inyo, makadaot man na siya mga brain. Musamot na siya. Mo nang pagbata pa lang adto mo sa psychiatrist or sa neurologist. Mao na sila ang doktor na pakitaon ninyo. So nadiri kay 4751, good morning Doc. Kung naay ulcer o kidney trouble, asa man mabatihan ang kasakit? Sa tuo or sa wala bahin sa kuto-kuto? Salamat. Kung nakay ulcer, nagkasakit diri sa tunga. Tunga diri sa imong tungol. Mao nang ulcer. May bala na nimo kay hapdos. Kada mukaon ka, either during kaon, which is peptic ulcer na siya diri sa tungol mismo, or after sa kaon, diya sa duodenal ulcer. Kung after sa kaon na siya duodenal ulcer, mo na siyang tinai na duol sa tungol. So kana siya ibala na nimo kung diya dapit ang sakit. Kung bahin sa sa kidney trouble, diri sa likod, diri sa batang dapit, nagasakit. Labaw na ganing duha ka buok. Kana siya, pwede na siya naka UTI or nakay sakit sa kidneys mismo. Labaw na bato. Okay? Nadirigikan kay Ma'am Blessica Sugano. Dok, maayong buntag. Mapalit ba ang tambal para Almoranas bisan walay reseta? Try lang ninyo mapalit Daflon pero delikado na siya kung imno na siya nimo o kanang ikaw lang. Kay nana siya side effect including kalipong, ang magsuka-suka, mag-GI upset, magsigag kalibanga. Labaw delikado na sa mga nay problema sa kasing-kasing, kay ma-dehydrate ka, base katakiyo na inuong kasing-kasing, magmali kag inom labaw mali ang pag-ingon. Unang di na ko ingnon sa inyo, secret, kay dili basig, mayon lang isa nagtudlo sa imo nag-inom si Dr. Kagapi sa radyo, mabuang na ko diri. Apil na inong ko sa inyong kabuang diya, ma'am. Okay, so, ato lang doktor, kung nagi kay problema sa total, kay isa lang bitaw na, pakita lang yung Almoranas, kay naman ay grade ang Almoranas, good. Kung grade 1 to 4 man na siya, kung grade 1 and 2, tambal, angay na sa tambal, diet modification, bali, ang diet modification, kay dili lang ka sige kaon ng karne, magdaghan kag inom tubig, kaon kag daghan gulay, kana siyang diet modification ang ginaingon. Karon, pag grade 3 and 4 na siya, mao na siyang ingon sa doktor na kwarta na ni, makapalit ako kotse ani. Kuan bitaw na operation na siya. Kay dili na siya madala og tambal-tambal. Labaw naghubag, unya paglingkod nimo sakit ilingkod, di na kalingkod. Okay, so dili na siya mapalit og try lang ninyo kay naa ko'y nakita ning tao na nakapalit og amoxicillin walay reseta. Good luck lang sa amoxicillin. Kay naman good tayo ginatawag na antibiotic resistance. Kung dili mo familiar nanay level ang antibiotics. Okay? So kaning levels antibiotics kuha na siya bali depende na sa kakusgan sa sakit. Karon, kung ang tao nagsigi inom og amoxicillin, labaw kaning tibok atong mga kabukiran, tagaan sila amoxicillin unya kada naa sila'y sipon na pwede man na siya virus lang or dili sa bakterya na na kailangan siya og kanang tambal. Ang virus dili kailangan tambal dili siya kailangan og antibiotic kay mawala na sa iya. Karon kaning amoxicillin na level diri pata. Pag ana sa doktor na nanay resistance ang tao sa amoxicillin, musaka na siya diri sa
second level. Dili na ta sa mga second gen, first gen cephalosporins, sa mga quinolones. Unsa man ang pasabot ana? Kani siya mga tambalan ni kung amoxicillin tag 30 pesos ang isa. Kani siyang mga tambalan na sa taas tag 100 pesos ang isa na. Niya 2 times a day. Imagine 200 pesos a day mo sa tambal pa lang. Pagka-resistant na po ni sila, kay hapit na ning uban, kay nana sa manok ning uban, gipangbahatag ng sa manok ning uban tambal na IC Pro, hatag sa manok. Kato siya, saka na punta. Dito na ta sa mga tag 1,000 ang tambal. 1,000 pesos per 2 times a day, 3 times a day. Diha kita kabuang kay ang US nag-report na taas na kayo antibiotic resistance. Labaw na sa penicillin. Mao na ni silang mga amoxicillin. Mao na siyang mga tao dili mo magpatakag tambal inom og antibiotic. Labaw na kaning mga parmasya maghatag sila sa inyo. Unsa bang bawat nila ani na unsa imong sakit na pharmacist man na sila. Di man na sila doktor. Kabalo sila sa mechanism of action sa sakit sa tambal. Pero dili sila kabalo unsa klaseng sakita ang tama ato na tambal. Mo nang pagmingon kag ubo, mao na sila na kay kani man gianon ni doktor. Nanay rason. Labaw na kaning ubo nimo dugay na lahi gyud ang tambal lang yatag sa doktor, dili lang katong single na siya double na sa tawag ani kanang maglibog mo tag Bisaya o English. Nagkakuan ako ba? Combination drugs. Nagka-tuyok na ako kay unsa man atong kanani na Bisaya lagi ko pero dili ko Davao, dili ko Cebuano na Bisaya, ha. So nadri kay Ma'am Rina Kilala Sokong, Dok, unsay mo cause sa imong mobikog ang stomach? Pag mayin kag mobikog ang stomach, unsa ni dili siya kalakaw? Mo sakit iyang kay bikog. Di daw binuang lang. Nagasakit siya, nagka-cramps. So, crampy ang mong stomach, pwede na nakay lahi nagikaon. Dili ka angay sa imong gikaon. Kung gingon kang nangulngul ang stomach, lahi na sa crampy o sa imong ngulngul, ha. Kung ngulngul siya, pwede siya na ibato sa kidneys, sa gallbladder, sa abdo. Kung ito, kailangan siya ipakapa sa doktor, niya kailangan siya i-ultrasound. Pero kung ang imuhang sa stomach ay hapdos, dako kayong posibilidad na ulcer na siya. Okay, so nadiri kay texter 663246 lalaki. Morning Doc, idol takayo mong duha ni daddy nimo. Unsay pinakamayong tambal sa pagkaupaw sa ulo? Na, kita bitaw ka sa kuha ng upaw ko. Unya, mangutana ka sa kuha unsang tambal sa upaw. Ang kanina is sa karon na ay mga over-the-counter medications, supplements na siya na gina-apply nila sa buhok pero pampabaga lang to sa existing na ay buhok. Pero manggod, ang problem manggod sa alopecia or kaning pagkaupaw, ang mismong root sa atuang buhok na nawala siya, namatay siya tungod sa taas kayo ang atong lawas na hormones. Muna siya ang hormone sa lalaki na androgens ang tawag ana. Ang sa lalaki, muna siya ang murag siya steroids, taas kayo, muna mga upaw, taas kayo ba, aggressive. So, salamat kay sa imong pag-text 6632 kay murag gi-expect na ako na nagi mga na about ani, yan ako na upaw mong ko niya, mga na ka para ani na para sa upaw pod pareha ta. Wala ko kabalo unsa gyud ang tambalani kay miski ang US di sila dagan sila upaw rito. Okay, na sila over the counter na supplements pero dili gid siya makatambal gid na totally kay hormones mismo ang problem or mismo genetics. Okay? So labaw na mga Chinese, upaw gid na. So kanilita sa last na question for today. 7254 Doc, ang uban tao mo inom og ilimnon nga makahubog. Kay matod nila, kinahanglan daw nga may alcohol sa lawas sa tao. Sakto ba ang ilang gibuhat, Dok? Kanang pag-inom og Red Horse, ug Tanduay, okay ra ba kung ginagmay lang? Ang fact na tunguna nag-ana tong medical field na good ang wine
sa lawas. Good ang wine. Ibawi na nila to. Kay nakita nila na walay epekto ang wine sa lawas. In fact, matingala sila nga no to siya recommend in the first place. Kay basig, sponsor to sila sa wine. Okay? So, ingat to sila. Okay, parehag yapon ani, kaning nag-ingon sa imo na mag-inom og Red Horse ug Tanduay, basig tag-iya sila sa sari-sari store sa Red Horse ug Tanduay. Pero wala gid say effect. Okay? Nalang siya effect, igon ang imong liver o kidneys. Okay? So, kung gidagmay lang, igo lang sa paibog, once a week, dili once a day. Kanang ginagmay na once a week, once a day, alcoholic ng tawag ana. Okay? So, karon umana tong programa, mubalik na sad ko next Wednesday. Salamat sa mga Facebook Live ug sa mga nag-text sa tuwa diri sa Radio 819 DXUM. Ang replay nato nasa YouTube sa Doktor sa Kahanginan. Mo ni si Edward Kagapi Jr. sa Doktor sa Kahanginan.